nga mauday inyong tinaguan sikreto nga wala ninyo gisulti sa tanan. Ang utan di ay maoy nakapagwapa o nakapahangis ninyo. Dili di ay ang lipstick. Dili di ay ang false lash. Dili ang eyebrow. Kundili ang utan di ay ang labing sikreto. Inyo ba nang ikalimod? Lisod kayo nga malimdan ko ninyo kay nakita ko na karon ang tinuod nga kamatuoran. Tingali, sa kadaghanan ninyong makaon nga utang nga inyong gipatubo sa inyong matag lugar, kana tingali nakapaauhag kaninyo ug nakapadasig nga mapaambit ninyo ang matamis nga pahiyom nga samtang magtan-aw kamo sa kalambuan sa inyong gihaguan o gikugihan, na ay resulta nga dako kaayo katabang labi na sa atong palibot kay kun gigamit gyud tanan ang maong bakanting lugar sa sinugdanan pa lang, dili kahibalo og maka higmamat ang mga katawhan nga dili day labayanan og basura. Tamnan di ay aron mapuslan magamit o mismo makapalimpyo sa atong palibot ug dakong tabang sa atong kinaiyahan. Nahigmata na ta karong kitang tanan nga unta hinaot dili mahitabo ang atong nadunggan na basahan ang nahitabo sa Metro Manila nga tungod sa pagbastagad og labay og basura ang baha maoy hinungdan. Hinuon tamna nato karon sa mga bag-ong pamaagi kay naa ang Department sa City Agriculture maghatag og libreng mga seedlings. Inyo lang problema ipaabot ninyo sa buhatan sa City Agriculture kay tubagon og sulbaron kana kay ang maupong tinguha mao ang paghatag og kadasig kaninyo kay ang inyong mga paningkamot dili mi magmalampuson ang dakbayan kundili magasugod sa kabarangayan labi na ang gipaningkamutan sa mga tagsa-tagsa ka mga barangay officials nga nakabaton kamo sa usa ka makugihon naglantaw sa kaugmaon ug kahindik sa palibot ang atong mga kapitan nga tinuod nga kauban sa pagpatunhay sa kalimpyo sa mga kadalanan. Kita magtimbayayong tanan. Magunta man ang paningkamot sa atong mga barangay officials kung kamong mga katawhan dili pod mo suportar ug mo uban kanila. Karon kay nasulayan naman ipadayon ninyo. Kay, kung ipadayon ninyo, di mo makabaton og wrinkles. Ang utan maoy labing pinakabililhon nga bitamina sa lawas nga ang mga kababayan nga gipaningkamutan nga dili magkunot-kunot ang panagway naana sa utan. Kana sa inyo lang panagway, sa inyong paningkamot, sa inyong mga paninguha, wala mo kahibalo og nasayod na ang tao nga nagtanaw og nagsudong sa inyong talagsaon og dalaygon nga kaanyag nalipay. Nalipay. Tungod niya na wa mo makahibalo nga nalipay ang isig katao kaninyo. Usa mauusab ang pag-amping sa gihatag sa maanyag nga itsura sa tao ug labaw sa tanan ang gihatag sa Ginoo kanato nga mga kalanon makahatag og kahimsog sa panglawas sa iyang katawhan. Daghang mga grasya sa Ginoo nga wala nato masabti apan kini usa kini ka programa sa kagamhanan nga suportado sa mga barangay officials o kaninyong mga katawhan. Inyong mahibaluan ang mga kahibulungan nga gahom sa Ginoo nga
inyo ato lang gipasagdan nga wala natagain nato og bili. Kana di ay ang tinaguan nga sekreto nga kining maong mga utanon karon nga sa inyong pagpaningkamot nga nakahatag og kaalam kahibalo grasya usab kana sa Ginoo nga mismo nahigmatan na kamo nga mahimo man di ay. Kaya ang naandal nato katumang garden nga dinagkuay, di ba? Karon pwede naman sa mga ginamit na mga botelya. So dugang kana nga kahibalo og walay pag-usik sa mga lugar. Kay dili pwede nga tungod kay wala tay dagkong yuta usa pa ta magtanom og utanon. Pwede di ay ang utanon nga magtanom ta mismo sa atong palibot. Mismo usab ang maong utanon. Kung wala po na walay pulos ang kinabuhi ning kalibutan. Nagkinahanglan gyud ta og utan. Ha? Oh, nagkinahanglan gyud ta utan. So, salamat kayo sa inyong talagsaon nga kakugi nga inyong gipakita karon. Unta sa maong pagpakita ninyo bisan tuod na amo sa kabaranggayan, daghan nagpasalamat, nagdaig ug nalipay. Ug nakapaaghat usab sa inyong mga kahigalaan kasilinganan nga makadasig sila nga mahimo man di ay labi na karon nga ang mga utan sa kamerkaduhan mahal na kaayo, pwede na nga diha sa atong nataran ug makasiguro pa nga walay insecticide nga gi-spray. Organic na. So dako kaayo katabang sa pagpintinar sa atong panglawas. Mismo usab, nagpasalamat ko sa mga barangay officials nga daghang pang maaghat nato nga makapahigmata sa mga katawhan nga dili usikan o dili nato pasagdan nga ilabay-labay ang mga ginamit nga mga plastik nga botelya pwede di ay matamna na og utan. So kana maoy pagpahimata og makapapukaw og makahatag nilag dugang idea kahibalo nga dili gidi ay usikan ang mga nagatuo nato nga mga botelya pwede di ay tamnan og utanon nga siguro pa presko pa nga gikan sa pag-harvest mismo nga igo-igo po nga magamit sa maong sudanon, igo ra po ninyong kuhaan. So padayon kaayo niya na, dako na kaayo na og daginot sa inyong pundo. Ayaw lang mo pagtanom og Bombay. Sibuyas Bombay. Kay futdon na diritso. Pero timan ilang kung magtanom og sibuyas Bombay, kinsa kanunay mag-harvest. Di ba inyong bana mo ay mag-harvest? Matingala mo, kadali ba kayong mahurot? Pero di bali, basta napuslan ang maong sibuyas Bombay. Lain na pag-una-una, paligid ko yun, ha? So, daghang mga pamaagi. So, kini karong nga programa, mauna po na yung kahigayunan sa mga katauhan nga makapalit na ba'y baligya? Makapalit sa barato nga presyo apan ang pinakabililhon presko o organic nga utanon nga naa karon dinhi sa mini park sa City Hall. So kana dako kayo ng kalipay o pagpasalamat unta makaaghat kita sa mga katawan nga dinhi sila nga naghandom nga aduna di ay organic vegetables dinhi sa atong mini park. So sa katapusan, kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. O musamot pa ang inyong kakugi. Salamat kayo ko sa atong CSWD Department Manager Ani Tungson nga mao po'y nanging kamot nining maong programa. Mao'y makapaaghat di ay o mismo dungagin ninyo pagpasabot ang mga kababayan ug ang mga kalakinan nga ang utanon maoy labing sikreto nga makapahamis sa panagway, makapahamis sa kutis, no? O labaw pa sa tanan, makabatanon. Di ba? Bisang mag-edad o
Si Tinta gusto pagyud nga moingon nga mura kag 50. Unya sa higayon nga makadungog ka, ganahan kay ka. Pangutan-on kan pangutan-on man gyud mo unsay sekreto, utan. Nga utan. Unsa nga klase nga utan? Kamo nay saktog tubag. Kay di ko kay balo sa sakto nga tubag. Ang sakto nga tubag, pulo sa saktong tubag ang duha ka utan. Katawa si Kapitan na Badayo. So, salamat kaayo sa higayon. Nangayo ko pasaylo. Nalidilatar ko gamay kay doon na pugoy gabi kabilinggan. Mismo, pila ka adlaw wala ko din kay naapoy mga panghitabo. Pero salamat kayo sa inyong makanunayong pagsabot. Pero paningkamutan ako nga mahuli pa nako ang mga adlaw nga wala ko din pero kanunay ko, naghuna-huna ko sa akong kaakuhan apan dili nako kabalakan kay naa ako'y mga kauban, mga department managers, mga kabarangayan nga officials ug mismo matag kawani sa matag departamento nga nagpakabana og sa dakong kaakuhan sa pag-alagad sa pagserbisyo sa katawhan. Ug kaninyong mga katawhan, salamat sa inyong makanunayon kaayong panaghiusa o pagtinabangay. So salamat kaayo sa tanan o hinaot ang Ginoo kanunay manalangin kanato o kanunay tang magkahiusa. O sa katapusan pagyud hinaot sa sunod tuig nga aduna na po'y laing katiguman. Ingin ana gihapon ang inyong kaanyag o kabatanon. Timan-an gyud nako ni ha? Timan-an gyud nako ni aron dili ko mawala kanang inyong nahimutangan karon mo ay akong timan-an. Timan-an ikaw kagawad Hamiro, bantay ka lang. Mao na pangutan-an siya unsay sekreto. Doon na siya tinaguan niya na nga wala pa ning urban gardening na anana sa iyang nahuktanan niya. Wala pa ni. Samot na tingali karon nga iyang gidawat ning maong programa. Na. Di na ko magsulti kung pipila ang maibog sa iya. No? Sige. So, salamat kaayo sa tanan. Subli, inaot ang Ginoo kanunay manalangin kanato ug magbaton sa maayong panglawas. Labi na sa atong gikugihan sa inyong gihaguan nga makabaton kamo sa maayong panglawas nga maoy makapadag-aghat makapadasig sa mga katawhan nga mahigmata sila nga kining maong programaha nga inyong gipakita mahimo man di ay o mismo usab dako kay ning tabang sa ilang mga panudlanan o labaw sa tanan makabaton sila sa maayong panglawas.